making you cry, making you feel blue. Is there anything that I can do? Why don't you tell me where it hurts now, baby? And I'll do my best to make it better. Yes, I'll do my best to make those tears all go away. Just tell me where it hurts now, tell me. And I love you with a love so tender. Oh, and if you let me stay, I'll love all of the hard way. Where are all those tears coming from? Why are they falling? Somebody left your heart in the cold. You just need somebody to hold on, baby. Give me a chance to put back all the pieces. Take your broken heart, make it just like new. There's so many things that I can do. Why don't you tell me where it hurts now, baby? And I'll do my best to make it better. Yes, I'll do my best to make those tears all go away. Just tell me where it hurts now, tell me. And I love you with a love so tender. Oh, and if you let me stay, I'll love all of the hard way. Ooh, gonna take it all away, baby. Is it your heart, ooh, that's breaking all in pieces, making you cry, making you feel blue? Is there anything that I can do? Why don't you tell me where it hurts now, baby? And I'll do my best to make it better. Yes, I'll do my best to make those tears all go away. Just tell me where it hurts, not tell me. And I love you with a love so tender. Oh, and if you let me stay, I'll love all of the hard way. Tell me, baby, tell me, ooh, yeah. Is there anything that I can do, babe? Just tell me where it hurts, not tell me. And I love you with a love so tender. Oh, and if you let me stay, I'll love all of the hard way. FM Radio. Favorite Music Radio. FM Radio. Oo na ni. Para
ako. Kulang na pambayad ang buhay ko. Ang isip ko'y liyo, sumuko sa tukso at kamunduhan. Ako'y naging isang angal. Isinubo mo ang iyong dangal.
favorite music radio. FM radio. Moana ni. Saw you singing your song the other day. It's been a long time since your eyes lit up that way. I felt the guilt build up as I looked back how things went wrong. Did I have to sweep in and scar you? 5 years we shared the bittersweetness of a youth. Then we broke up because sometimes it is the best thing to do. Did it ever cross your mind that maybe you hurt me too? But I'm not taking it against you. Since the beginning, I never wanted anything but to see you reach your dreams. I knew that you just wanted me, but I had dreams of my own, and I just couldn't let them go. So I apologize for coming into your life just to break your heart to pieces and to leave you in the night. And I tried my best to stay by your side, but who knew the rolling seasons would reveal that sometimes we aren't meant to be the one. So goodbye to the ones we once loved. When things got heavy and you expected more from me, I tried to be there to take away your tears, but I didn't notice that I was chipping away at pieces of myself till there was nothing left to give. I didn't even want to live, but I apologize for coming into your life just to break your heart to pieces and to leave you in the night. And I tried my best to stay by your side, but who knew the rolling seasons would reveal that sometimes we aren't meant to be the one. So goodbye to the ones we once loved. I realized it wasn't anyone's fault at all. It's just that I wasn't built to build you up when you fall. Maybe we were meant to be a lesson to each other, but I wish you well, and I'm sorry. I apologize for coming into your life just to break your heart to pieces and to leave you in the night. And I tried my best to stay by your side, but who knew the rolling seasons would reveal that sometimes
na tayo buksanay. Ay na lang, ay naku, atika. Pero atikra, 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 atikra. Move on, murag uyab, ambot ning dughan ko, pataka lagpasagat. Nganong mang naglisod ko og buhi, nga wa man ta kuguniti. Pugisad ko, bi, unta karon akong makatunan. Nga wa gyud ko'y maani, ning bugmang hatag bawi. Diri na lang kukutob, diri na lang kutaman, dili na kumugukod sa taong kusog mo dagan. Kay kung digyo-digyo, wa na tayo buksanay. Ay na lang, ay nakog atika. Onda, maghinay-hinay na lang kog palayo. Maghinay-hinay lang, kay basin pa di ay maapsan pa ko nimo. Pero atik diri na lang kukutob, diri na lang kutaman, dili na kumugukod sa taong kusog mo dagan. Kay kung digyo-digyo, wa na tay buksanay. Ay naku, atika. Dili na ko mag-assume, dili na ko magpada, dili na ko magpatunton nimo nga paasa. Kay kung digyo-digyo, wa na tay buksanay. Ay na lang, ay naku, atika. Pero atika, atikra, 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 atikra. Bedtime Stories. DJ Kimyat, Cutie Cat Igat. Oras mga ka-vibes, 9:37 na sa gabi. Welcome ladies and gentlemen sa programang Bedtime Stories. Sensya na mga ka-vibes. Nakalimot ko nga nalobat din yung isa na mo ka equipment diri mga ka-vibes. Nakalimot ko remind sa among banggiitan niya technician. 9:37 na. Good evening mga ka-vibes. Welcome sa programang Bedtime Stories. My name is DJ Kimyat. Inyo na siyang makauban rong adlaw nga Sabado, Saturday night mga ka-vibes. Alas 9:37 na stong oras. January 11, 2025. And pila na lang kaadaw sa dili pa magsinulog mga ka-vibes, no? How many more days? 9 days to go. Yan. Siyam natulog na lang mga ka-vibes. Di day siyam. Uy, 10 na lang di ay. Takto ba ko? 8. 8 sakto ba? 19. O tama, 8 days to go.
8 nights to go, 8 days to go. Sinulog na mga ka-vibes, sinulog 2025. Atensya na mga ka-vibes, medyo nagkakandara pa tayo ngayon. And medyo daghan kay ta no, simulcast itong streaming karon mga ka-vibes. Siyempre madungog ta sa FM Radio Cebu 93.1 sa dial sa inyong mga radyo, inyong favorite music radio. This is the newest radio station in Cebu. 93.1, your favorite music radio, mga ka-vibes. Siyempre mga ka-vibes, makitansad ko ninyo. Pwede sa numutanaw sa ato ang Facebook Live. On Facebook, isearch lang FM Radio Cebu. And ang ikatulong pamaagi para makita mo na ako sa akong lawas ug kalag. Naa sa ato ang YouTube channel, DJ Kimyat sa YouTube. I-search lang mga ka-vibes. Alright. 9:39, kamusta sa mga inyong kalingawan dihon sa may rason nyo nung busy mo rong mga oras mga ka-vibes? Is it because kanang wala pa mo kapanihapon? Or is it because busog na mo? Unya kanang nangita na lang mo glingaw, nangita mo pamaagi para kuan, di ba? Pamaagi para mahilis ang kinaon? Ito na nitihog na jud. Nalobat ang kong equipment. Sorry kayo, sorry. Diba? Or unsa may rason nganong karong mga orasa stress man kayo kadi man ka mahimutang ha. Ado na ba kay nabasahan nga text nga nakapa-overthink nimo? Na wrong send ba ang imong uyab? Mao ba na wrong send unsa may gi-text? Unsa may rason sa imong uyab nga na wrong send? Kasagarang rason na ako anang nigo nakitext na nako, nakichat na siya. Pero sa kuan karon no, sa Facebook karon, naanay tanang gitawag na tong unsend. Di ba panalitan na send na nimo tapos wala gisin sa imong uyab or sa imong angay sendan, pwede na nimong i-unsend. Mas makapa-overthink ang unsend mga ka-vibes. Maguna-una man na, unsa ka niyang gitchat nga nung gi-unsend man ni? Agoy, duda ko anida. Hay nako, kung unsa magana rason nga nung nag-overthink mo mga orasya, imong kabala ka mga ka-vibes kay ato nang tinud-on ninyong gi-overthink. 9:40 na sensya na, medyo dugay ko nag-start mga ka-vibes no, kaya muna gitawag nga call of nature. Naglain akong tiyan, maunidagan sa CR kadali. Sensya na, pasintabi sa mga kumakain. Alright, sige. And syempre mga ka-vibes, karong gabi una, lahi na sad nga storya sa kinabuhi, storya sa gugma itong bagasawan. As always, bedtime stories with DJ Kimet. Good evening sa tanang mga natanaw sa itong Facebook Live. Good evening ni, daghanag ng tanaw na. Jairamil Amancio, hello, good evening. DJ Monski Cuerpo, maayong gabi. At sa hato sa ning i-close ning mga kuandere. Okay, snooze. Alright, shout out to Stevie Pableo Legara watching and listening from Japan. Wow. Asa dapit sa Japan? Sa Osaka o sa Okinawa, sa Yokohama? Sa pilang lugar sa Japan? Sa Sapporo? Di ba? Shout out to Fidel Maluwe Pitsenyor, DJ Kimen and everyone. Shout out to Adelfa Ganuyan Ranong, to Kalanga Vlog, Rosalie Lumakad Humawan, happy listening ug ni Lovely Amores. Yan, salamat. Thank you very much for tuning in. Now if you guys are listening right now, pwede mo text na ako no, para sa mga magpa-shoutout, magpa-greet uban pa 0995 472-0802. Muna tong official text line no, 0995-472-0802. Yan. And also shout out to Alan Castordes, may gabi namin mo karon diri sa may Barangay Badyang, Anda, Bohol. Yan. Dili ba daw kuno duha ka Japan? Karaan nag-joke Ayan, Elizabeth Bindel, yan, watching from Germany. Hello. Hi Elizabeth Bindel, all the way from Germany. Asa ka dapit sa Germany, sa Berlin. Unsa pa yung lugar sa Germany? Dusseldorf? Sakto, Germany ba na? Gabuot-buot sad ko mga ka-vibe. Sorry kayo. Shout out to Ehemi Ken Prefecture. Yan, oo. DJ Kimet, tinaw kayo ang 93.1 diri sa Anda, Bohol. Uy, salamat kayo. Tinaw kayo sa Anda, Bohol. Wow, salamat. Kanang Anda, Bohol, actually, nakaanha na ko diha. Oo, Bakong Anda, Bohol. Oo.
na diha nahitabo ang pinakadako namong dili man dispalko, pinaka worst experience nako sa disco. O bakong anda Bohol kaniadtong 2000, if ako masayop mga 2013 yata, no? Nakaan kaming duha ni DJ Ace, gipaan kami sa usa ka organizer para sa gitawag niyang sadsad sa bakong, no, sa resort ko no na nya White Sand Beach Party. Pag abot didto wa jamo, gidaganan mi wa may bayri sa among talent fee. You know, it's a situation wherein grabe bitaw kayo kag salig sa usa ka tawo. Syempre kami mo kaniadto, dili kami mga ako personally, di kay ko mga yug down payment. Labi nagnay event kay ganahan magog ko nga kining inikuhaw na ko akong talent fee after tibuok pa. Di ba pananitan ang talent fee is 10,000, at least 10,000 ako madawat after my performance. Kay bati man gud na panitan gibayra na kadaan, wa na kay lami adto didto anay gana i-perform. No, so mauna gidispal ko. Sukad ato natagam nami. Bakong anda Bohol, hello yan, no. Shout out to ayan, no, ni Stevie Legara ng Japan Ehime Ken Prefecture. Actually, medyo na-interested ko ng Japan kay gadula ako karon og video game nga Ghost of Tsushima. So mga prefecture, no, inana. Hapit na nako mahuman, last mission na lang ko karong gabi. Shoutout ni Gian Lloyd Pinote ng Lapu-Lapu City. Good evening. Na-stress sa title defense sa research gahina, but thank God nakasurvive og approved na jud. Ay congrats naman Fidel Maluba, yan. Labi na sa mga nakalusot na inyong mga thesis defense. May tagdili ma-revamp inyong mga thesis, no? Ayan. Volkswagen ko no. Near Munich, di ay si Elizabeth Bindel, near Munich, Germany. Yan, no? Yan. Salamat. Thank you very much for tuning in. And then, asa kadapit diri sa Pinas. I praise God kay dili amo ang barangay gikan ni Alan Castordes. Ayan. Alright, sige. Na-feel na jud na ko ang MOR basta mamina kog FM Radio Cebu. Salamat naman. Thank you very much. Sugdi na DJ Kimyat, palihog, mag-uwan na sa niron. Simba ko ka, oy, sus, ginoo ko, dinapod ko kauli, ginoo ko, dugay na pod ko mauli og mag-ulan, kay walay mo daw sa kong booking. Shoutout sa akong Sugar Plum Honey Pie. Grabe sa ni katamis, oy. Sugar Plum Honey Pie listening from Qatar, Qatarman Samar. Yan, maganda, dili Qatarman Liloan, no? Yan, alrighty. Good evening. Live sita karon sa YouTube, ha. So daghan taga mga kuan karon. Hi ni Lorenzo Esteban, aka Lorenzo Abarquez. Naka-enroll na ka, Paps? Unsa may subjects ninyo gikuha oy, Ginoo? Wa pa ko nakapa-enroll mga ka-vibe sa law school, second year, second sem na unta. Ay, wa tay kabayad sa tuition. Ay, nako. Anyway, 9:46 na mga ka-vibes. Karong gabi una. Yan. Lain asad nga storya sa gugma, storya sa kinabuhi ang itong pag-asawaan. Alright, so another story about love. Storya sa gugma, kinabuhi, kalipay, kasakit, ug paglaom. Mauna sad na ang atong pag-asawaan karong gabi una para sa bedtime stories. Ayan. Sugdi na DJ Kimet kay andam na kong maminaw. Ako di pa man sad ko andam mo basa. Sa na to. Hey, joke ra. Andam ko pirmi basta para sa inyo, ha. Alright? Sa mga greeting shoutout sa kuban pa, ganahang magpa-greet, magpa-shoutout, text silang ko ninyo 0995 4720802. Kung balikon, 0995 4720802. Wala pa kuno sila nakapanol, nag-away-away pa mi sa sked. At schedule na lagi problema ninyo. Ako ang pangbayad sa tuition. Kabayad na lagi taan eh. 9:47 na mga ka-vibes atong oras. And murag hapit na mahurot. Hapit na ako mahurot og paminaw ang imong mga bedtime stories DJ. Karon pa ko nakapaminaw og balik. Ay gabalaka na anay bagong umaabot. Once again, no, sa mga ka-vibes nato nga gimingaw kaniadto or gimingaw sa kaniadto labi na sa atong bedtime stories kaniadto sa Kapamilya Network, no, sa MOR. Di ba? Paminawag gud ninyo ang tagline sa FM Radio Cebu. Mauna ni. O, di ba? Simple naman jud kaayo ang abot pa sa butana. Mauna ni. O, di ba? Simple ra kaayo, mauna ni. Ang inyong dugay nang gipaabot, mauna ni. Alright.
Ma'am Elizabeth, syempre dapat mag-enjoy ka pirmi ha. And hinaot lang nga dili lang tonight. Dapat every Saturday na ka maminaw. And syempre Monday to Friday, akong programa sa radyo is every 8 a.m. to 11 a.m. Philippine time, ang Buntag na Vibes. Pero every Saturday lang ang atong special program nga Bedtime Stories. Alright, di na ta maglangay-langay pa mga ka-vibes. Akong hangyo ninyong tanan, no? Labi na sa mga tan-aron sa Facebook, sa mga naminaw sa radyo, naminaw sa ilang mga sakyanan, ilang mga taxi, mga auto, ilang panimalay, ilang radyo ang gisangat nga na sa kaan, gisangat sa kahoy sa bayabas, gisangat sa lubi, naminaw, pinaagi sa ilang mga cellphone, taod ba ron sa amplifier ang inyong mga radyo o guban pa, hinaot nga kuyugan ko ninyo gikan sa sugod hangtod sa katapusan sa atong storya, no? Our story for tonight is not that long. I think igo-igo lang atong storya. Let me see, be. Double check na to, be. Igo-igo ra kay atong programa hangtod alas 11 man sa gabi, 9 to 11 man sa gabi atong programa mga ka-vibes. So igo-igo lang nga mahumanta just in time, no? Sige, 9:49 na, di na ta maglangay-langay pa mga ka-vibes. I know that you guys are waiting for this. Here we go. If you're ready, I'm ready, everybody's ready. Shoutout ay ni Zandro Sibalyo sa Liloan, Cebu. O, unsa naman ka dod? Asa naman ka dod? Gipangita naman ka dod. Si Flor, gikan ni Flor de Lisa Empanado Jimenez. Yan, happy listening. No? Hay nako. Oh, Sandro Sibalyos, dod. Unsa naman ni dod? Kinsa may pilion nimo, kami o ang manok. Ito na nga mga ka-vibes, ang atong storya karong gabi una para sa ato ang programa, ang ginaatangan sa tanan. Dugay na kaayong mga ka-vibes. Panahon pa sa inyong lulog mga lola, auntie og papa og uncle. Di paminaw na hangtod karon paminawan gihapon ani ana ang atong bedtime stories kauban si DJ Kimiat. Bedtime Stories. Mga ka-vibes, the title of our story for tonight is Reincarnation. And this story is from the Facebook page Usinian Freedom Board. Reincarnation. Fairy tale kaayo sa? Fairy tale kaayog title. It's up to you kung inyo ning basahon, but please hide my identity. I got the confidence to share my story since gimotivate ko sa akong best friend nga isuwat ning akong storya. Og tiyo, galanog-lanog akong tingog, palikog hinay sa monitor diha. Padayon ta. Matod pa sa akong best friend, angay daw nga i-share ang akong storya sa uban. I know some people would recognize me here, but please avoid tagging me. Thanks. Dili na ko tinuod nga pangalan pero itago lang ko sa pangalan niya Amber. I don't look like a typical Filipina tungod kay ang akong papa kay Espanyol or Spanish. Yet, I was not able to meet him since napamabdusan niya si Mami. Ingon si Mami, ang akong papa, nibalik na kuno sa iyang nasod og aduna na ilaing pamilya og wala ko giila isip kaugalingon niyang anak. Pero kaila ko niya kigipakita man ni mama sa ako ang picture nilang duha katong manag-uyab pa sila. Ug tuod man makaingon jud ko nga ako ang girl version sa ako ang papa. Growing up, I was diagnosed with ADHD since 16 years old pa ko and also schizophrenia, depression. I know murag dili siya connected sa history nako pero I always think of myself nga mura na kog basura and ended up with having a lot of mental disorders. I went through a lot of suicidal attempts, DJ Kimiat, although ga-undergo kog medication and therapy. But praise God, I was healed, although not completely, pero makaya na nako ang akong kaugalingon. Daghang manguyab nako DJ Kimiat kay ambot og unsa ang ilang nakita nako,
But as time went by, di ko nila maantos ug ang uban tungod pud siguro sa akong kondisyon. Mo give up sila. Matod pa nila asa ra kuno ng akong kagwapa nga kulang man kuno kog attention span. Gladly bisag ingon ani ko nga na ako'y mga problema o sakit sa panghuna-huna is mo excel gihapon ko sa akong eskwelahan. Bahala na oroy sila. Di man sab na ako pugso na akong kaugalingon nga maminyo. Pwede man nga magdalagan na lang ko forever, di ba? Sa dihang second year college na ko, diri na nako siya nakaila. The apple of every girl's eye. Itago na to siya sa pangalan nga si Ezra. Ezra Yael. For it to sound like his real name. Ezra Yael, ang real name ani klaro kayo, Israel. Di ba Ezra Yael? Israel ang tinuod nga pangalan ani. Sige na lang, Ezra na lang. For the sake of granting the request of the letter sender, Ezra ang pangalan. Daghan tuod ang nakagusto sa iya, pero di nako sila ma-blame tungod kay illegal jud ang iyang kagwapo. I heard na siya'y foreign blood ug mahalata man pod siyang itsura. Di nako siya kasing og school since private college man ko, ga-study unya siya kay naa sa university. Nagkasuod lang jud mi tungod sa akong best friend. But sorry to say, crush siya sa akong best friend or akong BFF. Wala na lang na ako giingnan akong BFF nga na-attract pod ko or naibog pod ko sa iyang crush kay basin niya og mag-away mi. Unya, mo na lang yung gidangat, lalaki na lang hinungdan. Pero tinghali, dili siya para sa akong BFF. Kay kaisa, when I went to the bookstore, nagkita na sa ming duha ni Ezra. He kind of looked like the nerd but handsome type kay ang iyang specs man good ang gadala. Na-stuck itawon ko sa entrance sa tindahan, igatanga ko nga nagtanaw sa iyaha. Nasuko na ang nagsunod ug nabantay na noon ko sa lalaki. Nitanaw bitaw na siya nako. Ay pa ko nahimasmasan. Kay nga man good sa kadaghang lugar nga adtuan niya, dili pa jud ko sa among gianhian. Nganong mag-abot man jud ming duha. Ang mas makaulit pa, sige na kog kahagbong or sige na lang katagak ang akong mga gamit tungod sa akong kadanghag. Ug sa dihang ni duol na siya nako. For the first time, nakulbaan ko sa akong kinabuhi. Tapos idagdag pag yun nga dili ko kaantigo mo approach og tawo. Diyos ko, grabe akong kakulba, saksak sinagol. Ingon siya, are you okay? Natagak ang imong mga butang, murag kadaghan naman. Basig ganahan kag na mo bitbit sa imong things. Ang tingog intawon niya DJ Kimya, to tell you honestly, kana bitawng bet kaayo sa mga babae kay ubos kay siyag tingog nga baritone kaayo. Grabe, gihakot naman niya tanan. Makaila jud kog tingog no, kay singer man kunuhay ko. Pero nangulba jud kog taman-taman sa dihang giistorya ko niya o kahibaw kong nakabantay siya sa akong mga lihok. Di ko mahimutang mas nahulog pa hinuon ko. Ug mas nahulog pa sad ang akong mga libro nga akong giipitan sa akong ilukan. Sa muka oy naunsa naman ko. Ingon ko, no, okay ra. Ako ray punita ng libro. Ako man say naghagbong. Okay ra ko. Sige, pakilid na bi kay ako ray mo punit. Imbes nga maminaw siya, ni katawar noon ang tabaghak. So, wala na lang ko nagbali-bali. Gitabangan na lang nako siyag plastar sa mga nahulog na akong mga butang. Naapod biya siya yung mga gibit-bit. Naghulat siya nga kuhaon ako sa shelf ang libro nga gihawiran ako gaina para paliton, pero nigahi jud ko pagtan-aw niya kay grabe siya maka-starstruck. Ako in tawon nga hinilaging usahay ra maduod og lalaki nikiat ko, pero hinhin gihapon ko. Don't get me wrong. Ingon siya, miss, just do your thing. I can wait. Pinakiat dayon ko, ingon ko, nindot lagi imong glasses. Ambot nga nung maunay natubag na ako. Wa jud nagkandimao akong natubag kay na-distract ko sa iyang eyeglasses. To make the long story short, nagdungan mi gawa sa store ato and nagka-friends ming duha. Bisan pa og wa patuod mi nagkaila-ila. Nanghagan man gud siya fast food kay ambot feeling close man siya nako.
Pero mintras gabaktas naming duha, or gibaktas na namo ang fast food, bit-bit niya ang akong gamit, nikalit ra siya tingog. Gikapoy nagurog paminaw nako, sigig compliment. Kutob sa akong makita. Ingon dayon siya, "Hi, ako di ay si Ezra Yael Zaragoza, 20 years old. BS Ed major in math. Gusto niyo ko mag-architecture kaso mas makahelp kog mga kids kung magmaestro ko. Weird man good, nang kauban tang duha ba? Padulong na tang mga unya o pagyud ta nang ila-ila." Ingon din ko, "Ay mao." Bitaw sa, "Happy to the itag course. Ako pod pero BS in education ra. I love kids. I'm 19 years old and since you told me your name, murag unfair man sad kaayo nga di na ako isulti akong pangalan, di ba? Yael, ako di ay si Amber og sa dihang gi-cut off ko niya, DJ Kimyat." Ingon siya, "Amber Zandra Mendoza." Ingon ko, "Ha? Anong kahibaw ka sa akong pangalan?" Ingon din siya, "Your best friend, kaig-agaw na, your best friend is my cousin's classmate. And cousin told me that Faye has a gorgeous BFF though and finally, nakailan na tika." And I said, "What do you mean? Di ba first time pa natong nagkita? Namakak na sad ko." Ingon siya, "Dili oy. Nakita na tika atong liga namo sa university. Naabi ka ato." Ingon ko, "Ay, bitaw. Malay ba na akong nakita na ka sa ako ato nga time?" Tuod man, DJ Kimyan, to make the long story short, we became friends. We became friends, Jud, kanang friends bitaw nga kung naay lakawang isa, gasundoon ko niya sa school, tapos ubanan ako siya. Ganahan sam kong magsakay-sakay sa iyahang motor. Kay rich kid kaayog dating, tapos komportable man sad noon. Sakyan, kaso lang magbinabay kog sakay kay akong uniform nga pencil skirt, magisi uroy ug magpinalalaki ko. Medyo kusog yun siya mo padagan, mauna nga dapat mukupot jud ko niya basta musakay ko niya. I mean, kung musakay ko sa iyang motor. Wa ko'y choice kundi if ever mukupot ko niya, musimhot ko sa iyang likod, as in humot kayo, DJ Kimyat. Feel na ako mahagbong na jud ko niya. I mean, mahagbong ko sa motor. Wa ako nahagbong sa motor pero mas ganahan ko anang magsikig kuyog-kuyog niya. Bisag asa pa. Studies, na siya'y liga sa basketball, mga errands, mga kinahanglang lakwon. Kung bakante ko, kuyugan jud nako siya. Dili jud mi magbuwag. I know, babae ko. Of course. Sa sige na magkuyog DJ Kimyat, eventually, I fell for him. Na-fall ko niya. Dili ikalimod, DJ Kimyat. Akong kasing-kasing, iyahan ang naangkon. And mao'y nahimong away namo ni Faye, akong BFF. Sa dihang nahibawan niya nga nagsigimig uban ni Yael nga iyang crush. 5 kabuwan mi nga nagbungol. Syempre, pag kami magbungol, tag-as kay mig pride, huwag mag-una og pamansin. During that time nga nagbungol mi sa akong best friend nga si Faye, si Yael, he never left my side. Kung libre ming duha, manglaag ming duha, bisag asa. Parehas man ming duha nga ganahan nga maglaag-laag. Dungan ming magtuon, magtinabangay mi sa usag-usa, maghinatagay mig advices, we travel together. Until he asked my permission nga manguyab siya nako. Ginavisit ko niya sa balay. Akong mama nun ang kiligon imbis nga ako may gipanguyaban. Bisag naasan mi mga misunderstandings ni Yael, si mama sa iyaha mo pambor imbis nga ako kay ako may anak. Grabe, gidaog-daog ni jud ko sa balay. Wa mo ko igsuon, so si mama ra ang akong tanan-tanan. Unya sa ako ara pud unta padulong ang tanang atensyon ni mama. Bisan pa man kaniadtong kay principal man siya sa elementary school. Sobra siya ka busy. Pero bisan pa man, naatiman ko niyag tarong. And when she saw that Yael is a good man, niingon siya nga deserve daw nako si Yael. Ngano man? Tungod tiwa siya'y paki bisan pa magna ako'y ADHD ug na ako'y mga unnecessary nga mga mannerisms ug uban pang mga mentally diagnosed issues. He helps me. Tabangan ko niya bisag sa pinakasayon og simple nga butang.
Tabangan ko niya abri sa akong water bottle, tumbler sa akong imnunon nga tubig, wrapper sa candy, abrig chichirya, tabangan ko niya sa tanan. He always reminds me of my medications. He served me in any ways possible. Although, di naman sa dako kinahanglan nga serbisyohan ko, naman siya ko'y mga kamot, di ba? He extended his patience for me whenever I reacted negatively and labi na kung muso lang akong abnormal reactions in shallow and simple things. Basta gani, nga musuol akong pagka-ADHD o niya mag-away me, he will hug me whenever I couldn't understand my surroundings. Gakson ra ko niya, lambingon ko niya, maulian na dayon ko. He understands if I easily get distracted and has a short attention span. He helped me organize everything and remind my routine in order. Na-meet na sad na ko ang iyang pamilya and I learned that his only 14-year-old sister di ay kay naay autism. Ang iyang papa kay half Australian and his mom is a Filipina. Na ay kaya ang ilang pamilya. Medical profession ang iyang mga ginikanan. After that, I reconciled with my best friend. Human sa 5 kabuwan nga pagbungol namo. Kabalo mo, nganong nakig-uli ko sa akong best friend, nganong nakig-peace ko sa akong best friend, tungod kay, nagplano naming duha ni Ezra nga magpakasal. Yes, kasal. Sayo kaayo no? Pero desisyon namo ng duha. Sure naman sad ko nga siya nga kuha. Ug siya pod, sure pod siya sa akuha. Okay among pamilya. Bisag medyo hesitant si mama at first, pero sa dihang nisulti siya nako, kadlawong dako, gipabakod ko niya, ana siya nako, nak, taysa nak, magpakasal na jud ka. Murag sayo pa man og bata pa sad mong duha, pero dili sad nako na pwedeng ipagkait nimo nga butang. Labi na nga, ikaw raman dyan nakailan ni Yael. Noon, buutan man sad si Yael. Kay baw ko nga panggaon kaniya hangtod sa katapusan. 3rd year college ko ato and Yael was 4th year college. Sa dihang tuod man nagpakasal ming duha. Everything was perfect in our home. Ni-graduate siya una and he became a teacher na narbaho. And he was a year older, so after 1 year, ako na po ang ni-graduate. Niposar na po ko sa board exam o nagtudlo na sad ko sa elementary. Hangtod sa namabdos ko and I gave birth to our son. Siguro, naa sa kaliwat nilang Yael because my son was also autistic. Gipangga o gidawat siya namo ug sa among pamilya bisag ingon ato ang iyang condition. Pero dili jud nato matag na ang panahon. Kay sayo kayong gibawi ang among anak sa amua tungod kay naa siya sakit sa kasing-kasing o critical ang iyang condition ato nga time. Ang akong kaguol atong panahon na di mabaylo sa tanan na akong naagian. But even though Yael was there for me as he's always been, he never left me. Bisan pa man sa panahon nga wa nako kasabot sa mga panghitabo. I never wished for our son to die kay dapat ang mga anak ang maglubong sa mga ginikanan, dili kami. Sakit kaayo sa akong part isip inahan ni Harvey nga among anak. He was only 4 years old and that was very early. There were times when I sometimes wanted to die. Ganahan akong maghikog ni J. Kimyat because I feel like I failed as a mom. But Yael helped me through it. He was the man who became my strength when I had none. Niabot ang pila ka buwan, ay ako na okay. Inubanan sa mga tabang sa akong pamilya, mga higala, kauban sa trabaho, and syempre may Superman husband nga si Yael. Ang longing nako sa akong anak, mabuhos nako sa akong mga estudyante that helped me become a better educator and a second mom to my pupils. And perhaps, mausad kang Yael. I still have Yael. And our lives never ended here. We tried again. Si Faye, nakasal na sad siya since nakasal na siya, naa na siya 2 years old nga anak. Kung busy si Faye as a nurse, kuyugo na ko ang bata sa school kay ang banasad ni Faye kay usa ka seaman. I love Faye's daughter as my own
And Yael also became his second dad. Kato nga time di pa ko ready nga sundan si Harvey kay siguro na trauma pa ko sa nahitabo sa iyaha. Bisan pagpila na kabuwan ang nilabay. One night, kusog kaayo ang ulan. Ug ang kauban ra nako sa balay kay ang anak ni Faye. Nagpaabot ko ni Yael nga makauli kay nabalaka na sad ko. Kay gabi na jud kaayo tapos kusog kaayo ang ulan. Wa siya'y kauban sa sakyanan. Pag uli, kay lagi half day ra ko atong adlawa. He called me mga alas 7 sa gabi. I immediately answered the call. Ingon din siya, Han, mo pa'y pagikan nako na stranded ko kay na stranded ang ubang mga bata diri sa eskwelahan. Wala nako biyae. Ipanghatod pa nako ang uban sa ilang mga balay aron makauli na. Paabuta lang ko, Han, ha. Dungan na tagpanihapon. I love you. Ingon ko, sige pa. Hinahinay drive ha kay kusog kayong ulan. Unya, wakay kauban pa uli. Paabuton ka na mo. Sa di pa mi mga on. Dungan lang ta. Timplahan ti kag kape. I love you most. DJ Kimyat, I never thought that would be the last night that I can say I love you to him. The next call I received, kay tawag sa usa ka rescuer telling me that my husband got in an accident sa dihang pauli siya. Nahibawan nila akong number kay naa sa pitaka sa akong bana ang akong picture og phone number. Murag nahugno ang akong kalibutan sa dihang nadungog nako. Ang gisulti sa rescuer nga burabag malumos ko sa akong kaugalingong heartbeat. Wa ko nakahibaw kung sa akong buhaton. Basta nanawag na akong galit ni mama kaya magpasundo mi. Kay naa siya isakyanan og mga tumi sa ospital nga giingon sa rescuers kundi naa daw didto akong bana. The hospital was where Faye was working. Naara sa sakyanan ni mama kauban ang anak ni Faye ug iya kong gialalayan padulong sa room kundi naa didto akong bana. Nagkaligo og dugo ang bana. And one of his wrists was broken. Faye told me nga nadisgrasya daw siya sa sakyanan. Kusog kayo ang padagan sa iyang katagbo. My world felt like it ended, DJ Kimyat. And I've always wanted to be gone. Murag nakaingon ko nga, mawa na lang sad ko. Nawala na po na akong ganang mabuhi tungod kay di lalim. Nga ang unang mawa nimo kay imong anak. Nga mooy kusog nimo. Unya sundan pa jud sa imong bana. Nga mauunta po'y tinubdan sa imong paglaom. Dili lalim nga ang duha ka bahandi nimo sa kinabuhi ang mawa nimo. I just wanted to get lost, leave my career, leave the country. Wa na ko nakasabot sa akong gibati, DJ Kimyat. Mura gusto na kong pangitaon akong bana og anak sa laing lugar. Sa lugar nga wasaw kahibaw kong asa. Lord, ganong sa ako pa maninahitabo. Bugat na kayo ang tanan. Kanabitang tungod sa kabugat, DJ Kimyat, nga hasta ako gusto na kong mupahuway. I never wanted to love again. Tungod kay si Yael and Harvey, they were my greatest love. I know nga malipayo na sila somewhere. And ganahan na jud kong mukuyog nila. Ganahan na jud kong tapuson akong kinabuhi para magmalipayon gihapon ming pamilya bisag dili na diri sa kalibutan. Pero ingon si mama sa ako nga dili ko dapat muundang sa akong career. Mama said that I cannot stop being a teacher to my pupils tungod kay dili lang ko educator, I am also their mother. Matod pa niya, maybe they were with you para sa ilang purpose in life. And ikaw, ang ako kunong mission is to be an educator. Tungod sa giingon ni mama, na-realize na ko that I still have a reason to live. I found a reason to stand again and live. Bisan pa magrabe kalisod. Kinsa ba na may di matroma sa nagian ako, DJ Kimyat. Imong anak, mawa nimo, sundan pa jud sa imong bana. But they always live inside my heart. And sila ang rason
nganong ma-motivate ko every day. Tulo ka tuig ang nilabay, and I'm still picking up myself every day. Wa gihapon ko ka move on. I'm picking myself every day to rise once more and do my job and do the reason why I'm still alive. Nang mahimong usa ka magtutudlo og ikaduhang ginikanan sa akong mga estudyante. I was assigned again to the second grade sa among elementary school, and that was the first day in school. Sa dihang the other teacher sa grade 2 went niduol siya nako. Gadali, abi na kog unsay gidali-dalian. Murag ko gigukod og iro ba. Ingon siya, "Madam, na-late enrolling a pupil to as a principal's office kay nakigstorya si ma'am ug ang amahan sa bata. Sa imo ban daw to nga section ibutang." Ana sad ko nga, "Ay mao ba? Kay bawloy ka ana. Gikan kag office no." Ug niyango ra pud tong kauban nako sa trabaho unya ningisi. Mao to, sa dihang mungisi na siya, kay baw na ko unsay meaning ana. Basta mungisi ganin ang kauban ako sa trabaho, for sure nakita na pud nagwapo nga ulitawo. Grabe man gud akong kauban sa trabaho, 33 years old na, paghapoy uyab. Gahi guro to pahigugmaon bisag medyo kiaton. Anyway, nagpaabot jud ko sa iyang gipasabot nga amahan ug anak. So wala pa nagsugod ang klase. Gipaabot na nako sila kay kapuyan ako balik-balik og introduce akong kaugalingon og kapuyan ako balik-balik og discuss rules and regulations. Gusto ko intact ra tanang pupils ay hako magsugod og yaw-yaw. Good morning. Na ako'y nadunggan nga lalaki kay tingog nga ni-greet nako. Lawom kay tingog kinsa may dili makalingi ana sa portahan og ingon ana ka lawom og ana ka buo ang imong tingog nga madunggan. Mura kog nayabuan og bugnaw nga tubig sa dihang nakit-an nako ang lalaki, samot na ang bata. And I realized and I wondered just how. Ngano man nga parehas jud kaayo silag naong sa akong bana og sa akong anak. I tried to recollect myself and force my emotions para mukalma as I entertain them. Magduha-duha jud kog storya og hawid sa bata kay mura jud siya si Harvey. The difference is that kini nga bata is 7 years old na. Ang iyang buhok medyo kuluton, si Harvey straight og buhok. This boy has longer lashes than Harvey's. His lips are thinner than Harvey's. Brown pud siyag mata, unya si Harvey kay itom og mata. And their nose structure medyo lahi, pero same jud silang dagway. Ingon ko, "Good morning langga. You can come in." He smiled and he looked at me straightly in my eyes and answered me properly. "Thank you, teacher." I realized, DJ Kimyat, nga mura siya si Harvey. He's Harvey but without the illness, without autism. Deep inside me, nagkurog ang akong pamati, DJ Kimyat, samtang naaning lalaki sa akong atubangan. Naliwat pod kayo sa iyang anak. Mura jud siya si Yael. Siguro lahilag skin tone. Mas fair man tong color si Yael ug mas fair og pamanit. Medyo singkit pod nga lalaki. Lahi pod ang structure sa nose ug porma sa lips, pero I swear DJ Kimyat, pare-parehas jud silang mga features. Ingon siya, "Ma'am, please bear with my son. Kini magud akong anak, ma'am. Naa ni siya ADHD pero bright bitaw na, ma'am. Medyo hyper lang yun na siya. Naana siya ginatake nga tambal para ana. Mangayon lang kong dispensa daan, ma'am. Daghan na mig-eskwelahan nga gibalhin-balhinan, ma'am. Daghan magong mga moreklamo nga mga maestra o estudyante. Thankful ko, ma'am, nga gidawat siya diri sa school, pero mangayo kog pasensya daan sa akong anak. Labi na kong kiat kaayo." Ingon dayon ko, "Okay ra, sir. Naaman sad pod ko'y ADHD. Mahandle ra nako siya properly. Pero, can I ask for his name?" Ingon ng lalaki. Denver, ma'am." Ingon ko, "He's a new student ani nga school. Asa day siya gikan sa una?" Ingon dayon ang lalaki, ang papa, "Architect ko somewhere sa Manila pero gikan ko diri sa Visayas nagdako. Mao akong anak, bisag taga Manila, makasabot gihapon siya Bisaya.
kay ginabisaya ara siya nako. Ingon ko, mao ba sir? Imo daing wife sir, asa man? Wa siya nakatubag DJ Kimyat and just looked at me straight in my eyes. Nananghid na siya nga muuli og matud pa niya, ako na lang kuno'y bahala sa iyang anak. Ingon siya, I have to go. This is my phone number in case maunsa kong anak, tawagi lang ko. Akong pangalan kay si Isaiah. Paghawa niya sa akong atubangan ay hapa ko nakahilak, DJ Kimyat. Katuloon akong mga luha because I remembered my husband. Naaman jud sila resemblance. Kabugat ba ni akong sitwasyon oy? Ginatry na ako nga wag tangon ang kasakit nga akong na-feel sa dihang nakita na ako ning mag-ama. Nibalik ang akong longing ug pagkaulila nila. Pero sa dihang niabot ning mga tawhana sa akong kinabuhi para feeling nako murag mubugat na pod ug bugat kay akong dughan atong adlaw para nako murag nibalik ang tanang panghitabo. Tuod man si Denver, grabe ka hyper, grabe ka energetic. Kung magklase ko, dili siya kapuyo sa iyang bangko, magsigig balhin-balhin, makigtabi sa iyang classmates. Pero bisan pa man, I easily got attached to this boy. Kay nahinay-hinay na nakog dawat, nga dili siya akong Harvey. Pero anak gihapon ako ning bataat tungod kay estudyante ni nako. I raised an autistic son, pero gwapo akong anak sama sa akong bana sa una. Kani pa si Denver nga karelate ko sa iyang kondisyon. It has been months sa dihang naabot si Denver o iyang papa nga Isaiah sa akong kinabuhi. Kada kita namo sa amahan sa bata, di gihapon ko komportable DJ Kimyat. Na mga adlaw nga dili ko mag-ayo sa button sa bata. Na mga adlaw nga ako pa'y mag-ayo sa button sa bata sa iyang polo kay wala na close sa iyang papa. Busy po ang iyang papa sa pagpanarabaho kay architect gihapon. Tapos nagduha-duha ko. Asa ka ang inahan aning bataa? Asa na yung asawa ning Isaiah? Nay isa ka beses nanawag ko ni Isaiah gabiing dako. O nanawag sa ako si Isaiah rather. Nanawag siya nako gabiing dako. He called for help kay gihilantan ko na ang iyang anak ug wa siya kahibawon sa ang iyang buhaton. Ako nga maluluyon, syempre suod na nako ang iyang anak, estudyante nako. Akong giadto sa ilang balay since gisendan kog address ni Isaiah. When I arrived there, gakurog ang bata, gakumbulsyon sa hilanat. Mutong wa ko nagdugay-dugay, gidala na mo sa hospital si Denver. Giba-confine na mo kay na-trauma na ko sa mga ingon ana. We should do something mintras maagapan pa. Pero suma pa sa doktor, gi-UTI ra kuno ang bata. Isaiah regretted nga sige silag kaog fast food. Muna isa sa mga hinungdan nga naingana iyang anak. Samtang naa nami sa ward, kung nakapahuway na si Denver, I found a time para istoryaon nako siya. Di nako malikayan nga mututok sa iyang naong kay aside sa gwapo siya, makahinumduman jud ko sa iyang bana, sa ako ang bana DJ Kimyat. Ingon ko, sir, I mean if you don't mind me asking, asa day ang mama ni Denver? Nganong dili man mo magluto og food sa inyong balay? Anong sige na mog fast food? Hilong mo kadyot DJ Kimyat. Wa dayon siya nitubag. Ingon dayon siya, I am not married to his mom. Ingon ko, ha? How come? Ingon dayon si Isaiah, her mom cheated after giving birth to Denver. Ug iyang mama ni Bia. Kinder pa si Denver when she came back for us. Wala na ako gidawat bisag siya pa ang mama sa akong anak. Uyab pa mi ato pero nag-cheat na siya. How much more kung kasal na mi? Maong karon, nihawan ako sa Manila. Nibalhin mi diri sa Mindanao kay sure ko nga masundan gihapon ko niya sa Visayas. Gusto na akong ipalayo akong anak atong bayhana. And I said, di ba siguro mas maayo siguro nga ipaila-ila sad nimo si Denver sa iyang mama? Ingon siya dili pa siguro karon, maybe sa saktong panahon. And aside from that, wala ko'y gugma sa mama niya. Denver spent the whole week sa hospital. Iyang papa ga-watcher. Kung wala ko, kay na ako'y buhaton sa work. Sunday sa gabi ko ibalik sa hospital. Kay pwede na daw ko nung i-discharge si Denver, pero akong naabdan is natulog silang duha pareho. Naa sa top sa Isaiah, si Denver nagkulob, natulog.
Nagtanaw ko nilang duha DJ Kimyat nga mag-ama, and I cried my heart out because just by looking at them silently, I was thinking mura man jud nig akong banaw akong anak oy kining naa sa akong atubangan nga natulog. How I wish buhi pa sila. Nigawas jud ko sa ward DJ Kimyat kay bugat kay akong pamati. Dito ko nagpakalma. Suddenly, there was this woman nga kaedad ra nako. Rushed in and went to the front desk saying, Denver Gabriel Arsenal. Meron po ba dito? Meron po ba ditong Denver? Nandito ba yung anak ko? I was stunned when I heard that girl saying my pupil's name. Nitubag ang nurse o gipoint niya ang kwarto kung diin asa ang ward ni Denver. Sa kung huna-huna, siya pa kang inahan ni Denver? Gisundan ako ang babae padulong sa ward pero murabag kusa akong lawas nga nipilit sa gawa sa ward o gipasagdan siyang makasulod. I heard her saying, anak ko, nandito na si mommy. I felt a bit jealous ni J. Kimyat sa dihang giingon na ina ni Denver. Denver never knew kung kinsang iyang mama. Although as much as I wanted them to meet, I can't stop myself from grumping. Nadungga na pod nako nga murag ni barog sa Isaiah pero wa ko nakadungog nga nitingog si Denver. Wala guro nakamata sa singgit atong bayhana. Siguro na shock si Isaiah. It sounded like mura siya nagkagot sa iyang ngipon ingon siya, hawa diri. Umalis ka dito. Get out at once. Pero gahi ang babae, nihangyo pa jud nga makigbalik sa iha si Isaiah pero dili jud matarog si Isaiah. Nakamata siguro si Denver sa saba maong nadungga na akong naghilak. Di na ako kaya nga maminaw ni Denver nga naghilak. As if kinibitong hilak nga wa siya nakasabot sa sitwasyon sa iyang atubangan. Mao nga I gathered all the courage in me ug nisulod ko sa kwarto ug nagpakita ko niya. Isaiah was composed yet annoyed nga naabdan nako pagsulod. Mintras ang babae desperada kayog naong. Nakita na ako ang reaction ni Isaiah nga murag na surprise nga nisulod ko sa ward. While nag-eksena ang iyahang ex, ang mama ni Denver. Ulahin na akong gitanaw si Denver. Kanabitong ganahan siyang muduol nako og ihag ko. Naabdan to sa iyang amahan so giguyod niya ang stand sa dextrose padulong sa akua og pagduol sa bata. Nigakos ang bata sa akua nga kanabitong murag musumbong. Sa dihang nigakos sa ako si Denver, he stopped crying. Gitanaw na akong balik ang maong babae as in gitutukan na ako siyag maayo. Bisag klaro kay sa iyang naong nga nairita siya sa akua. Niginhawa ko glaum og niingon, get out! You don't belong here! Karon mas nairita na jud noon siya sa akua. Giingnan ko niya nga kinsa kuno ko para papahawaon siya. Isa ra jud akong nahuna-hunaan ug unsaon siya pagtubag. Mausad ni ang purpose nganong nisulod ko. Ambot nganong nalitok to nako. Ingon ko niya, ako ang asawa ni Isaiah. I am Isaiah's wife. Last year nagpakasal mi. Ako ang asawa ni Isaiah so please hawa dire. She looked so disappointed DJ Kimyat and tried to hug her son pero ang bata mismo ang dili ganahang muduol sa iyaha. To make the long story short, nihawa na lang siya. Iwa na siya mahimo. Naa naman siya laing pamilya ron. O dito siya dapat mag-focus. Di na siya maghatag og di na siya magsurang-surang sa iyang anak nga iyang gibiyaan og tinuyuan pagyud niyang pagbiya. Isaiah has to leave his son to me that night kay naa daw siya hikayon nga importante. Natulog ang iyang anak sa sakyanan so ni-decide ko nga sa balay na lang nako pakatulgon or sa balay na lang nako sa mimuhunong para komportable sad ko nga bantayan si Denver sa balay nako mismo. Gialsa na lang niya ang iyang anak pasulod sa akong balay ug pagsulod niya nakita niya ang wedding portrait namo sa akong bana may late husband nga si Yael sa among wall. Mura siyag nakugang samtang nagtutok sa picture. He gently placed his child sa katre ug nidali gawas sa balay. Hilom kay siyang nigawas sa gate
ug wa jud ko niya lingia. Ako pod nisunod ko sa iya kay ihatod na ko siya pagawas, di pa siya mogikan. There was silence DJ Kimyat ug daw ginhawa ra namo ang among madunggan, wa jud mi galihok. Apan siya mismo ang niputol sa kahilom. Ingon dayon siya, kinsa to? Kinsa tong lalaki sa picture? Is your husband there? Ingon ko, yeah. Ang lalaki sa picture, that was my husband. My late husband. Ingon dayon siya, okay. Unsay pangalan niya? Ingon ko, Ezra Yael Zaragoza. Unay pangalan niya? Ingon dayon siya, mao ba? Funny kayo ba kay? Ganong pare-parehas man bignaong. Mo ba na yung rason nga nung di ka komportable na ako kaniadto? And niangkon ko DJ Kimyat and I said yes. Yes, tungod kay naamoy resemblance. Even akong late son nga si Harvey, naapoy kahawig ni Denver maong ambot, mao kahibaw na unsa pero basta. Siguro sa ako rin huna-huna or I don't know. Ingon siya, well, that may seem impossible but I think posible man siguro. God is the creator of everything. He made everything possible, Amber. He probably knew that they would leave you behind, so He created daan og lahi nga tawo pero same rag version. Ako mismo na-amaze ko. But Amber, I'm sorry to hear about your late family. Ingon ko, murag relihiyoso day kay ka. Ingon siya lagi, God saved me from the darkness. Ingon dayon ko, mao ba? Pwede ko mukuyog ni mog musimba ka? Ingon siya, sure. We can go to our church this Sunday. It became a routine nga mag-uban mig simba hangtod sa na-convert na pod ko sa ilang relihiyon, DJ Kimyat. It was really great nga I was introduced back to God. My burden felt light sa dihang gidawat na kong balik ang Ginoo. Tuig na po nang nilabay sugad nga nagkailami ni Isaiah, and I have also accepted the fact that he will never be my Yael and Denver will never be my Harvey. I have accepted that they are different individuals despite the resemblance, bisag pareha silang naong. But then, being with them made me want to believe in God once again. Isaiah was so gentle and patient with me. He treated me the best that he can. And maunay rason nga nung I fell in love again once more. It's been 3 years now since nga nakasalming duha ni Isaiah na tinuod siya na kong giingon sa iyang ex-girlfriend nga mama ni Denver. 32 na ko karon, and wow, I was once again married to a man God has given me. Grabe ka powerful sa Ginoo sa. Kaya niyang buhaton ang tanan. Mga kasakit nga inyong naagian, mapulihan o kalipay. Karon na nami 1-year-old nga daughter and I'm still working as a teacher. Isaiah and I is still going to church with our kids. Ang title is I have never believed in reincarnation until it happened to me. Dili man siguro literal nga reincarnation, no? But it's just like a fairy tale story for me. I know it's hard to believe, but it did happen to me. And for that, I want to thank the Lord for giving me Isaiah and Denver. Ingon si Ezra Yael Zaragoza sa among wedding day sa iyang vow, ang akong late husband. Ingon sa akong late husband nga si Yael, I will be your light when you're in darkness, your home when you're homeless, a wine that will fill your cup when you're athirst, will guide you back to your path when you're lost. I will be with you through sickness and in health till we meet again, even after death. Samtang si Isaiah, ang iyang wedding vow, ingon po siya nga, God,
has let us meet at times when we thought we cannot dare to love again. When we feel like we're already dead and our soul is dying. You came and guided me to paradise. I feel like I'm alive once more. I will take good care of you like a doctor. I will love you like our Father. Choose you like jewels and be faithful to you like a loyal servant. Through sickness and in health, until both in our death do us part. Daghang salamat sa pagbasa sa akong storya, DJ Kimyat. And I hope that you guys were inspired of my story. Daghang salamat. Truly yours, Teacher Amber. Oras, mga ka-vibes, alas 10:34, 10:34. O, umoto itong storya karong gabi una para sa ato ang bedtime story. Hay nako, amazing no? Na-amaze ko sa storya, mga ka-vibes. It seems so unreal, but you know, once again, nothing is impossible, di ba? Hay nako. Sa may inyong ikasulti, ako, unya na ko mo react. Mubasa sa tag-reaction, mga ka-vibes, ha? Alright, sige lang kayo mga reaction diri sa ato ang Facebook Live ug sa atong sa atong mga naminaw karon sila tag sa mga panimalay. Once again, pwede mo text na ako ang 0995-472-0802. Ako malikon atong official text line 0995-472-0802. Alright, text me now na dayon para mabasa na ko inyong mga text messages, ha. Alright, let's see. Okay. Muraga sa man ni Hi ni Randy Santisas. Ay na, basa naman ako ni. Ay nako. Ingon si DJ Monski makahilakmat at least nakita siya og kaluwa sa iyang bana og anak. Ayan. Sana all tinuod ang reincarnation kay parehas og version og lahi lang ilang skin tone apan parehas og kinaiya, di ba? Hi Ma'am Elizabeth. Ayan, good evening. And to everyone na lang ha. Shoutout ni Ma'am Gian Gian Lloyd Pinote ng Lapu-Lapu City. Maayong gabi. Di na ko makita ang mga recent na comments. Ngano da ini live chat, ayan. Nice kayo ang bedtime story, DJ Kimyat. The worth it kayo ang paghuwat listening from Baugo, Paril, Cebu City. Gikan ni Marshallin. Hi Marshallin, good evening. I hope you guys enjoyed our story, no? Tarong gabi una. Unsay religion, I'm not sure, basta religion lang eh. Abi na kog twins to sila. Bitaw no. Oo, what if twins? Ay nako. Anyway, so dili day twins, gikan Elith. Ingon si Ma'am Elizabeth, that's really an amazing story. That's right, no? Ma'am Elizabeth, what time is it right now in Germany? And how do you say good evening in German? 'Di ba ang morning is Guten Morgen, 'di ba? Guten Morgen. Di ba? Basta Germany na yung mga NNN ang last, di ba? Kamustahin kayonen? Akowen, si Kimiyaten. Kamowen, naminawen. Ay, nako. What time is it in Germany? And then, sa orasan na rin, how do you say good evening? Pa-request naman ng Forever by Martin Yabera para ni Amber. Yan. Alrighty. Ay nako. Sa pailaing mga kulokabildo diri mga ka-vibes.
Ayan, once again, like, follow, and share sa mga naminaw o tanaw karon. Nice kayo ang story, DJ Kimyat. Nakahilak good si Genevieve nga nagtanaw karon gikan sa Saudi. Ayan, asa man nga Saudi? Southern Liti. Asa sa Saudi Arabia, hello Og nagool mo kay tuan na sa langit si Harvey og nagool ko kay tuan na sa langit si Harvey og iyang bana. Lagi no. At sige lang, ay mo lagi na gitawag mga ka-vibe, no? It happens for a reason. 3:07 in the afternoon in Germany. How do you say good afternoon in Germany? Kung guten Morgen, guten Haponen. Guten Afternoonen. Ano siguro ang good afternoon sa Germany, no? Hindi ko sure, no? Kung kaantog Germany. Ingon si Ma'am Joy, gihanga kog paminaw DJ Kimyat. Ka-amazing anang mga inanang story oy from sakit kaayo sa dughan into happy ending. Yan, basta si Lord ang mulihok. Ayan, DJ Kimyat wa Joy imposible. Mao na Ma'am Joy, Ma'am Ligaya Lodonia. Usahay mulihok si Lord, usahay pwede pud ikaw. Mao nang ay kabalaka. Di yun na imposible. Hi Ma'am Ligaya. Ayan. Sa mga taga Dawadme, Saudi Arabia. Ayan, nice ang story DJ Kimyat. Nakahila ko ato gikan ni Lasit Alden. Hi Lasit Alden. Ayan. Good evening. Dawadme, mga taga Dawadme, Saudi Arabia. Thank you so much for tuning in. Alright, sige. Unsa may mga I'm thinking of songs, no? Gana ko play og Bisaya sang akanta, no? I want to play the song Kawanangan. By Katsuki Espina. Muna siya atong i-play ang una. Atong i-line up daan. Tapos we will play the song Kahangturan na ba ni? Atod sa kahangturan. I know na mag-o-karaga tayo. Yan. Hindi na lang tayo mag-o-karaga. Wag yun nagdahom sa makausa. Sa karaga. Natoy ayon, ayaw naghilak kini. Muni siya ang kanta ni muni siya ang kanta ni Israel ba to? Isaiah, Israel. Si Isaiah, muni ang kanta ni Isaiah para ni Amber. Yan, no? Tinuod Brad, ampo lang, wala imposible sa Ginoo. Yan. Shout out DJ Kimyat, perti yun namong paminaw diri sa San Jose, Purok 3, Cebu City. Yan, salamat. Gikan ni Chanice, Amy Maranog. Hi Chanice. Good evening. Uy, paminaw mo every night na yun ni mga ka-vibe siya. Bantay bitaw, guwa na sad mo next Saturday. Mapa-attendance ra ba ko? Ay, next Saturday, special day ita, no? Sinulog special, Moraga, Sabado Sadsad. Ay, dili kay religious man ang Saturday. Sunday pa ta magsadsad, no? So, Saturday, wala ta. Special ta, no? Natay special. Mag-record kog nindot nga story, no? Sige. Alright mga ka-vibes, 10:41 atong oras. Let's play some songs as we end our program for tonight, no? Yan, wait as we end our program karong gabi una, mo play sa tag mga maanindot nga mga awit. Let's play, first atong i-line up ang kanta nga Ayaw Naghilak, and then sundan nato na siya og Martin Yebera nga Forever. Ito ba ko, no? But I know that we can have it all forever. Yan, no? And then tapos ka nang sundan nato na og kanta nga itong Noel Cabangon. Yung kanta nga katobitang Tuloy Pa Rin. Yan, okay? Yan, tuloy pa rin. Alright. Muna, kung wala na mo kung inyong sudan, balik-balik lang isda gihapon, tuloy pa rin. Walay karne atong sudan, tuloy pa rin. Request ko kanta Pusong Bato, akong ihalad ni Mary Joy nga gahi kay kasing-kasing. Sige, Pusong Bato. Pusong Bato. Yan, may problema na basta kamo. Malakas kayo sa akin eh. Alright, sige. And to everyone na lang, yan, salamat mga ka-vibe sa inyong pakikuban ako on this beautiful Saturday evening, adlawng Sabado. Tomorrow is my rest day. I'll be back on
on Monday. Lunes na po tayo mag-uban. Para sa lahi na pong programa nato na every Monday to Friday, syempre every buntag. So konyo DJ Kimyat, every buntag, every morning ta mag-uban, no, Lunes hangtod Biyernes, no. Buntag na vibes, kauban ako si Mommy A, among morning show tandem na mga ka-vibes, no. Yan, no. And by the way, tomorrow, January 12, sakto ba, no? 12, no? Ugmang adlaw mga ka-vibes. Uy, daghan day kay mga kalinghukan, no? Ugmang adlaw para sa Sinulog 2025, no? Cebu Marathon magsugod unyang kadlawon 12 midnight sa SMC side, no? Sinulog sa Dakbayan 2 PM Cebu City Sports Complex. And then ay mga cultural show, Sinulog Idol 7:30 sa Fuente Osmeña. Yan. So, naputay cultural show alas 8 sa gabi sa Plaza Independencia og cultural show pod sa Fuente Osmeña alas 6 pod sa gabi. So, muna yung mga kalihukan para sa Sinulog 2025 for tomorrow. So, kita-kit sa mga kadalanan sa mga mulaag. Sa mga dili mulaag, sama na ako kay Y Budget. Apir. Dengan salamat sa ipag-uban mga ka-vibes. Every Saturday rin yun ang Bedtime Stories. Yes, every Saturday Ras TV, Lagera. Tungod kay every night man god, ang programa nato kada gabi nga kuan nga last program nato is ang Wanted Perfect ka-vibes. Kauban si Papa Charles. So it's a matchmaking program kundiin sa mga mangita, nangitag pares, nangita og friends, nangitag ka-chat, nangitag ka-char-char, diba? Pwede mong mangita og masuod nga higala nga posibleng mo sangpot sa gugma, no? Sa programang Wanted Perfect Vibes ni Papa Charles every 8 p.m. to 11 p.m., no? Tio, 8 p.m. to 11 p.m. Monday to Friday, no? Pero every Saturday, syempre naman, Bedtime Stories, 9 to 11. Pero karong January 16, pohon, after sinulog na lang siguro piki man. No, ma-extend na tahang alas 12. Pohon-pohon mga ka-vibes. If naana ang among bagong technician nga si Kuya Wolfgang. Ha? Wolf Francis. Wolfran. Alright. Anyway mga ka-vibes, salamat sa inyong pag-ikuman. Thank you very much. Patighog na DJ Kimyat. Hangtod, sunod na pohon next Saturday ay maybe no next siguro. Kay next Saturday kuan man 'di ba? Sinulog man. Oo. So next Saturday na punta mag-uban sa kahanginan mga ka-vibes. Thank you very much sa inyong pag-iguban. Patighog na si DJ Kimyat diri lang gihapon sa inyong pinakabagong radio station in Cebu. This is your favorite FM station, 93.1. Your favorite music radio, Cebu. Pitsenyor mga ka-vibes. Mauna na. Good night! Di na gyud mabalik ang tanan. Luha nga nahulog sa imong mga mata. Di na gyud kabayran ang tanang kasakit tungod sa mga adlaw nawala. Ug kung mahimo lang anong diba, baylo na lang tao kasing-kasing itang duha. Imuhan na ning ako ug ako nang imo. Kalimtin na tanan mong pagsubok. Kung gusto ka, kuyog na lang tang duha. Palayo ning tanan, dito tayo babaw sa amog gaway nga buwan. Ayaw ka hadlok tikang yanhi sa akong tupan. Di na ka mo hinanusan. Ko tanan mong kasuko o pagsakit dito sa may bungtod nga tabi. Nabangan ti kag singgit sa tanang iba.